Iko karon mao ang duha ka klase nga patukuranan. Duha ka klase nga patukuranan. Patukuranan na igsoon. Praise. Praise. Okay. Ang duha ka klase nga patukuranan. Pag-uintag patukuranan na igsoon, unsa man na siya? Ha? Unsa man na siya may igsoon ang patukuranan? No, kinsay maka-answer be? Pundasyon. Kani atong simbahan may igsoon. Aduna ba kini pundasyon o wala? Adunay pundasyon, no? Ang building sa SM, aduna ba nang kanay pundasyon o wala? Naa gihapon, no? Kung i-compare na to ang atong balay o ang pundasyon sa mga dagkong building, sa may kalainan mga igsoon, mas lik-on o pundasyon ang dagko nga building kaysa sa ato ang balay. Ang pangutan mga igsoon, unsay purpose ngano nga lik-on ang dapat lik-on ang pundasyon? Di matumpag. Amen, no? Aron nga dili mo malumpag, aron dili mapanlas. So muna atong pag-aistoryahan karon mga igsoon, kinsa man ay kining mga pundasyon no nga gihisgutan dinhi sa Biblia. Apan sa dili pa ko mapadayon mga igsoon, ato na sa ako'y istorya diha kaninyo, no? Isa kini ka istorya nga di makuhaan nato, connected po siya sa tuang topic karon mga igsoon. Nga mao ang pundasyon. So maminaw ta mga igsoon, no, nga kini nga parables or kini nga panultihon, makakuha po kini og leksyon kanatong tanan. Usa kadlaw na mga igsoon, adunay usa ka construction worker. Dili lang siya construction worker, kundi usa po siya ka maayo nga arkitekto, no? Kana manghimuay og mga balay mga igsoon. Siya giperminti kagwaon sa mga kliyente niya, no? Mga client niya tungod sa iyang kamaayo mo build og house. Pero sa kadlaw na ana, nasa client niya, no? Nasa client mga igsoon nga nagkuha niya, tagaan siya og budget na inana kadako para itrabaho sa balay. So ang nahitabo mga igsoon, kay naaman sa iya ang budget, nindot dito microphone. Naaman sa iya ang budget, so iyang gihimo ang balay. Pero kung sa iyang gibuhat mga igsoon, tungod lagi kay usahay tao, no, matintal sa kwarta. Ang iyang gipamalit nga mga materialis, katong mga materialis na dili mga likod. Oh, mga kuan ra ba, mga barato nga mga materialis. Muna iyang technique aron nga makasapit pud siya may igsoon. Oh, mga substandard matud pa, no. Dili man kita ilado ana mga ingon-ana nga mga materialis, no, mga substandard materials para itukod og balay. Unya mga igsoon, pag human ni ana katong maayo nga arkitekto nga tigtutukod og balay, yato siya sa kliyente. Boss, humana ang balay nga imong ipatukod nako. Ngo dito yang kliyente nga, mo ba? Uy, atong-atuon. Pagtanaw niya tuod, ingin yang kliyente, ay niya amo, oy. Okay po, no? So karon, brother, kay nahuman man nimo kining balaya, ay ayabi. Tagaan sa giabi. So man ni sir, kanang balay nga imong itukod, imuha ng balay. Unya unsa man ni karon nga nabalakaw sa kayo kay mga pundasyon nga iyang palit mga substandard man, kay kung kabalo pa siya mga igsoon nga iya ditong balay ipatukod sa iyang amo, unsa iyang buhaton? Ligonon gid iya ang pundasyon, no? So kato mga igsoon nga istorya nakahatag kato kanato og leksyon usab meaning connection usab sa tuwa nga sermon karon nga kabuntagon mga igsoon. Kita kuno as a Christian, unsa galita? Kita ang templo sa Dios. Kung atong literal pagsabot ang templo, unsa kay naa sa templo, unsa naa sa building? Pundasyon. Amen? Matag templo, matag building, aduna ginay pundasyon. But the question is, kumusta ang imong pundasyon as a temple of God? Lig-on ka ba nga pundasyon? Ikaw ba tong pundasyon nga natukod sa bato, ibabaw sa bato? O ikaw ba tong pundasyon nga natukod sa balas? No? Nagaingon siya mga igsoon, dinhi, nakita ko nga mga Kristohanon sama ra sa nagtukod og building sa atong kaugalingon. O kung maingon tag building, adunay ginatawag og mga pundasyon.
Pero ang vital nga issue ni may igsoon mao ang unsa ka lig-on o unsa ka hinay o unsa ka luya ang imong pundasyon diha sa Ginoo as a followers of Christ. Question sa itong matag usa, are we a strong foundation or a weak foundation? Basahon na to ang Mateo City 24, ang pulong sa Dios. Nagibasa ganiya ni Sister Sarah, no? Sa Mateo City 24 o paingon sa 20 City. Okay? Mahitungod kini siya sa pundasyon mga igsoon. As we are a temple of God, kinahanglan mga igsoon nga kita ang atong pundasyon asa matukod aron nga imong lig-on diha ibabaw sa bato. Kinsa ka ng bato mga igsoon? Amen. Ang bato mao na si Jesus. So atong basahon mga igsoon no? Sa City 24, 20 City sa Mateo. Ang palandungon ang pulong sa Dios. Nagaingon siya, busa bisan kinsa nga magapatalingog niining akong mga pulong o magatuman niining mahisama siya sa usa ka tawo butan nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato ug unya mibundak ang ulan ug mibulog ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak ni adtong balaya apan kadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Apan bisan kinsa nga magapatalingod niining akong mga pulong og dili magatuman niini mahisama siya sa usa ka tawong buang-buang nga magtukod sa iyang balay ibabaw sa balas ug unya mibundak ang ulan ug mibulog ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihampak ni atong balaya ug kadtong napukan ug dako gayud ang iyang pagkapukan. Now mga igsoon kon ato kining i-clarify nga verse may igsoon dinhi sa Mateo City 24 to 27. Ato nakita mga igsoon kung ato ning i-divide silang duha dinhi sa 24 ibabaw paingon sa 26 pa ubos silang duha naminaw sa pulong sa Dios. Amen. Pero unsay kalainan? Ang isa naminaw o nagpatalingog o nagbuhat o unsay nahitabo nahimo siyang lig-on. Dinhi sa ubos nga bahin, ang isa nagpatalingog apan wala magbuhat. Unsay nahitabo? Napukan mga igsoon. Subunay ng kalainan nga ang ato ay pagtuo mga igsoon or atong pagkatemplo sa Dios, ato kini nga unsa man lig-onon. Pinaagi sa unsa nga tamang lig-on gali? Sa unsa ta makita nga lig-on ta nga Kristohanon? Sa pagtuman o pagpatalinghog sa iyang mga pulong. I-clarify ni sa Lucas 6. No, kaaron aton yung mabasa sa Lucas 6 versikulo 46-49. Tanawan ninyo ha. I-clarify ni San Lucas ang Mateo City. Sa Lucas 6. Tanawa ha. Maski patinaw pa ninyo mga igsoon. Kay katong sa Mateo mura man to siya og parables no. Kini maski patinaw 46 sa Lucas. Nagayon siya. Nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Ang matagusa nga magaduol kanako ug magapatalingog sa akong mga pulong ug magbuhat niini ipakita ko kaninyo kung sa unsa siya may sama. Siya may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay nga nagkalot og lalom ug nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. O sa pag-abot sa baha, ang bulog mahihasmag ni atong balaya apan wala makatayog niini kay kini maayo man nga pagkatukod apan siya nga magapatalingog og dili magabuhat niini may sama siya sa usa ka tawo nga nagtukod sa iyang balay nga walay patukuranan diha sa yuta kini gihasmagan sa bulog o diha napukan og dako gayud ang pagkagunob ni adtong balaya. Nakita nato mga igsoon no nga sa atong pagkakristohanon aduna pa day nato mga part sa atong pagkakristohanon nga wigta no nga diha ta atakihon ni Satanas mga igsoon. Now kung si Satanas mo atake diha sa imong weakness mga igsoon sigurado gyud nga mapukan kita. Apan kung ang atong pagkakristohanon atong itukod diha ibabaw sa bato nga mao si Kristo
No, si Kristo lig-on kayo mga igsoon. Kung ato dako ng pagkatemplo, atong pagkakristohanon, itukod nato dia ibabaw sa bato nga mao si Kristo. Bisan unsa pa man nga mga pagsulay nga mabot sa tong kinabuhi mga igsoon, mahimo tang mamalig-on. Amen. Ano man kinsa may foundation nato? Ang Dios ang ato ang foundation mga igsoon. No? Pangutana, sa asa gipatisama ni Jesus ang taong buutan ug nagpatalingog sa iyang pulong? Ipahisama niya sa tao nga nagtukod o balay ibabaw sa bato. Ikaduha, ang iyang opposite maigsoon, sa asa niya ipagkasama ang taong magpatalingog sa iyang pulong apan wala magtuman. Naisama sa tao nga nagtukod og balay sa balas. So asa man taan na maigsoon? No, ikaw bata kita ba nga mga Kristohanon ang atong pagtuo gitukod diha sa balas o gitukod diha sa Dios? Atong hinumduman nga kung ang atong pagtuo atong pagkristohanon diha nato gitukod sa balas, moabot ang mga pagsulay unsay nahitabo, nabanlas, naguba, nagunob, dako kayo ang iyang pagkapukan. Unsay atong pagabuhaton aron mahimong kitang lig-on nga templo sa Dios? Sunagi daytay buhaton mga igsoon, dili lang kay kutob lang kita sa pagpaminaw pero wala sa buhat. Kaya unsay galito ang atong pagtuo kung walay buhat? Patay mga igsoon. Busa kung aduna tay pagtuo, no? Kung nagtuo ta ni Kristo nga siya ang atong foundation, so kita mismo mulihok unsaon kana pagpalig-on nga pundasyon sa atong kaugalingon. 1 Korinto 6. So basahon nato ang pulong sa Dios na igsoon, no? 1 Korinto 6 19-20. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo ug makini inyong napatunan gikan sa Dios? Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. So unsa na kuno ang usa ka pamaagi mga igsoon aron atong malig-on ang pundasyon? Atong himayaan ang Dios. Amen. Hello. Igsoon. Unsa na kuno igsoon atong himayaon ang Dios. Ngano ka mga igsoon nga murag yano ra kitang gitawag sa Dios nga, brother, anak ko, dol nako. Sunod nako ba? Anong yano ra kayo ang Dios tingon anak? Kitsa may makatubag. Nganong yano ra man kayo ang Dios nagingon nato nga, anak si pre, sunod nako. Sunod ba ali diri ba? May pagay ko ulo, sunod diri. Kay ngano man? Nakita niya kasing-kasing. So kung atong basahon mga igsoon diri sa 19, nagitsa kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon ngano man ka mga igsoon. Amen. Ang mo na exact na answer ni pastor, no nga kitang yano ra kitang gitawag sa Dios tungod kay iya naman ta. Gipalit naman ta niya. Kinsa naman atong busing? Ang Ginoo naman. Sulod pagsupak-supak ka sa imong amo. Amen. No, busa yano ra kitang gitawag sa Dios kay kabalo ang Dios nga iya na ta. No? Amen ba mga igsoon? Gipalit ta sa iyang dugo. Ipakamatyan ta niya sa krus. No? Usa nga yano ra kay nagingon ang Dios, sunod kamo kanako. Tungod kay nasayod ang Dios nga iya man ta. So kita nga mga alagad sa Dios, sumusunod sa Dios, manununod sa Dios, dili ta magmagahi sa atong ulo. Amen. Kaupat unsay mahitabo kung dili nato himayaon ang Dios sa atong pagkatemplo sa Dios. No, kung bugal-bugalan nato atong pagkatemplo sa Dios, kung dili nato himayaon atong pagitong sa gulang ng mga binurotso nga binuhatan. 1 Korinto 3:17. So giingon diha mga igsoon. Sa 3:17 sa 1 Korinto, nagaingon siya, kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan ug kanang templuha mao kamo o kita. Kana daw kuno nga templo, kita na mga igsoon kung naay magyaga-yaga ni ana, kung ito labi na ikaw ordinado ka nga tao ug ikaw gyud kinasing-kasing gid ka nagsunod sa Dios, kung nagibugal-bugalan ka unsa iyang buhaton may igsoon, or mismo ikaw matag-iya sa templo, kung imo nang ugaw-ugawan naglagon ka gyud. No, kay mo may giingon sa Biblia mga igsoon, no? Klaro kayo nagingon siya kay ang ka ay
sa 17, nagaingon siya, sa 3:17, kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, sa unsang paagi nga malaglag nato ang templo sa Dios, kung dili nato kini himayaon, no, kung dili nato kini i-treat nga balaan, kini ato ang pagkatemplo sa Dios. Okay? Sabtan ba maigsoon? Amen. So unsaon din nato no how to remain firm foundation in God. Aduna ko itulo ka research maigsoon no nga akong gi-research kini nga pangutana kung how to remain firm. Unsaon na nato magpabilin nga lig-on diha sa pundasyon sa Dios. So aduna itulo mga igsoon that there are 3 ways to build a firm foundation in Christ. Una, mo ni ang remain devoted to Christ alone. Psalms 63:8. Kung sige ingon diha maigsoon. No, una mga igsoon aron kita magpabilin nga lig-on diha sa pundasyon sa Dios, remain devoted to Christ alone. No, sa imong yung kaugalingon individual sa matag usa kanato magpabilin ta nga devoted diha sa Dios. Psalms 63:8. Diha atong basahon ang Salmo 63:8. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Ang akong kalag sa hugot magasunod gayud kanimo. Muning giingon ni Salmista David. Ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Amen? This ultimately means that when it comes to Christ, He has no equal. Sa itong unang-unaon nga ang Diyos, mga igsoon, wala siya'y kaparihas. Wala siya'y ka-equal, no? We must choose to remain hopelessly devoted ngadto sa Diyos, mga igsoon. Ikadua, unsa may atong himuon pamaagi aron nga magpabilin kitang lig-on diha sa Dios. Trust in the Lord to provide, or let's we say trust the process of God. John 5:14-15. Unsa yang giingon diha mga igsoon sa Juan 1:1. I mean 1:1 mga igsoon. Nagingon siya diha sa 1:1 5. Ang pangitaon ang 1:1 ara. 1:1 5 versikulo 14 ngadto sa 15. Nagingon siya diri. Og ang atong nabatunang pagsalig kaniya mao kini. Nga kung mangayo kitag bisan unsa sumala sa iyang kabubuton, siya magpatalingog gayod kanato. Ug kung ugaling nasayod man kita nga siya nagapatalingog gayod kanato bisan unsay atong pangayoon nan kita nasayod nga ato nang napatunan ang pagkapangayoon ta kaniya. Ang pagapangayoon ta kaniya. So in order to build a firm foundation in Christ, we need to anticipate joyfully. Okay? Trust gives birth. No, nasa sa Biblia Mixon, ang pagsalig ng mga anak o confidence o kadasig. When both are at work in believer's life, there is a powerful expectation that should manifest itself in many ways. Kitsa nagsalig sa process sa Ginoo Mixon. No, kitang tanan is on the process. But we cannot be successful maigsoon kung ang ato lang proseso, ang ato lang pamaagi nga proseso atong pagabuhaton, no? We must trust the process nga gusto nga ipahitabo sa Dios sa atong kinabuhi. Amen? Ikatulo, worship the Lord. So mo gini pinaka-importante, no? 1 Pedro 1:6. Atong pagbasahon ang 1 Pedro 1:6. Nagaingon sa dinhi sa 6, paingon sa 9. Kini igakalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pagaantuson sa makadyot ang nagkalaing-laing mga pagsulay. Aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagi kalayo. Bisan tuod kini madugta ra musapot ngadto sa pagdalay o paghimaya o pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya. Og bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo magasalig kaniya og gakalipay sa labihan gayud ni anang dili ikausoyong kalipay og puno sa himaya. Ingon nga sa sangputanan sa inyong pagsalig, kamo managkabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Moto na sa Mexo, no? Sa 1 Pedro 1:6-9. So one of the most difficult things to do whenever we encounter
Unsa na kuno maigsoon bisan pa og magklase-klase ang atong mga pagsulay, mao ra gyud ang paghimaya sa atong buhing Dios. And through that way mga igsoon, usa na siya nga makapalig-on kanato as a temple of Christ. Makapalig-on kanato sa ato ang pagkakristohanon mga igsoon aron dili ta mabanlas nga sama sa tao nga nagtukod og balay diha ibabaw sa balas. No nga pag-abot sa mga pagsulay kay ang storms mga igsoon ang iyahang kon anak mo ang pagsulay, no? Storms in life. Kay kung kita pagasulayan, wala luya na dayon. Bas no? Kay nga naman, susiha ang imong pagtuo sa Dios mga igsoon. Susiha ang imong pagkatimplo kung asa ka natukod, diha ba sa balas o diha ba sa ibabaw sa bato. Kay kinsa gali to gali? Unsa yang giingon diha sa Episodos 20? Tanawa gali ako kinsa gid ang atong foundation sa ato ang pagkatimplo sa Dios. Asa man ta nagikan? Episodos 20. Nagaingon sa dinhi. Kamo nga mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-am. Kinsa da kuno ang pinakalig-on nga foundation? Ang Dios. So muna mga igsoon nga kini ang atong sermon karon mga igsoon hamubo ra gid kayo apan maka atong mahinunglugan mga igsoon ba nga sa atong pagkakristohanon aduna gyapon tay mga weakness di ay gihapon, no? Sa pipila nato katuig nga pagpangalagad, usahay maluya, usahay dasig, no? Pero sa matan pa sa giingon ni Pastor kaganiha about sa kaluwasan nga luwason sa Ginoo kadto gyud naning kamot, no? Bisan tuod sa mga ups and downs sa iyang kinabuhi. Og i-compare nimo sa Kristohanon nga nagpa-go with the flow lamang sa kinabuhi. Asa magid iyang pagaluwason? Katong naning kamot o katurang haruhay lang? Katong yung naning kamot, no? Maski na ang maestro imong ignon, asa man imong ipapasar, sir? Ang naning kamot o pangopya o kini yung wala naning kamot nga haruhay lang kayo? Katong yung naning kamot o pangopya? No? Oh, di ba? Ina na gyapon. Bahalang makasasala kami sa bahalang masalay punta sa kadadlas ng kinabuhi apan naning kamot ta. Tungod sa kaluwasan nga atong gusto maabot mga igsoon, naningkamot ta. Nakita sa Dios ang atong pagpaningkamot. Amen? Kay kung wala ka naningkamot karon igsoon, wala ka dinhi karon. Ba? Naningkamot ba ita sa kaluwasan? Busa mga igsoon ko niningtakna sa kautuhon, no? Atong sutaon kung asa natukod ang atong pagtuo. Importante gid kayo na mga igsoon, no? The lessons learn ani karon nga sermon mga igsoon. If we expect to weather the storms of life and still remain standing, you'll take Jesus' teaching to heart and put them into practice. O, sa nagkaroon tamang igsoon, kung ikaw karon nga ginahampak-hampak sa mga pagsulay apan nagpabiling nagbarog diya sa pagtulunan sa Dios, kung sa nagkaroon ang kakristohanon, ang mga tudlo sa Dios imong gikinasing-kasing ug imong gibuhat, imong gi-practice. Kabalo mo mga igsoon nga adunay mga ang tawag ani daghan mga Kristohanon nga na stroke, spiritually stroke, dili physical ha. Ngano ka mga igsoon nga adunay may mga Kristohanon nga spiritually stroke? Nga na stroke ba? Unsa ibutang ta physically in science. Nganong ang usa ka tawo may stroke man? Unsay kulang? Exercise. No? Kulang og exercise busa kita ng mga Kristohanon kinahanglan aron dili ta ma-stroke ang atong espirituhanon nga bahin at exercise pud ta. No kung unsa atong nadungog sa pulong sa Dios atong i-practice, put it into practice. Isod po nag-eskwela kag maestra o na imong i-practice kay pangsundalo nga ko ano kita mga espirituhanon man atong natun-an mga igsoon ato po ning i-apply spiritually. Sa ganitong tinuod nga Kristohanon dili makita sa nagdala og Holy Bible. Ang tinuod nga Kristohanon dili makita sa kay kada Sabado pagasimba. Ang tinuod nga Kristohanon dili makita nga matinabangon kaniha. Kun dili unsa ganito pinaagi sa imuhang mga buhat. Kita ba? Dili ka murag parisiyo nga dili kita mga parisiyo mga igsoon nga maayo kaayo sa balaod. Maayo kayo sa pulong sa Dios. Apan wala nagabuhat na ini hinuon. Unsa giingon gali sa Biblia? Ato kini silang pagalabuan. No? Kay sila
batid kay sa Biblia pero wala sa buhat. Apan kita maigsoon ato ng buhaton nga naata sa kulong, naabot ta sa pagbuhat. Amen. Kaya ang pagtuo mga igsoon mo kanay pinaka source sa ato ang kaluwasan. No? Ayaw mo pagtuo mga igsoon kaya sama sa gingon ni Pastor Kaganiha nga adunay mga daghang mga minute nga moabot. Kabantay ka atong video pass nga dili daw ang Biblia ang foundation of truth. So giingon diya sa Juan 1:1. Sa sinugdanan mo ang pulong. Ang pulong kauban sa Dios. O ang Dios mo ang pulong. No? How come nga dili foundation of truth ang Biblia? Nga pulong man ni sa Dios. Unya ang pulong sa Dios sa Juan 7:17 patapas. Nga ang pulong sa Dios kamatuoran. No? May suon pabukag kini sa to ang mga mata karon isip usa ka Kristohanon. Ingano man daghan na kayo nga mga mini karon nga mga nanggawas nagiangkon na mga sila kagulingon sila Dios. Joker kayo paminawon pero mao na siya ang tawag na revelation no sa Biblia nga kinahanglan matuman. Maigsoon sa dili pa ako matapos sa akong sermon karon mga igsoon no. Palihog ko abri sa inyo ang Biblia diri nga dapit Psalm 62:6 mag chorus reading ta karon. Ug diri pikas Psalms 62:7. Mao kini siya mga pulong nga igabilin kanato karon sa atong buhing Dios before ta mahuman mga igsoon. Sige sa pikas nga side Psalm 62:6. Ang pikas nga side Psalm 62:7. So ignalan ko kung kuno mo nakita na ninyo ang mga bersikulo. So basahon diri sa pikas ang Psalm 62:6. Pag human din sa pikas, dinhi na po dayon sa pikas ang Psalm 62:7. Sige, ready? Okay, basahan na. Oh, 62 verse 6. Sige, tanan, kamu basa. Chorus reading. Sige. Ready, read. Siya lamang mao ang akong bato, ang akong paluwasan. Siya mao ang akong tuloy, nga taas, dili ako matarong. Amen. Psalm 62:7. Okay, 1, 2, read. Sa Diyos ana ang akong kaluwasan ug akong kaduganan, ang akong gamhanang bato, ang akong dalampanan mao ang Diyos. Amen. Ang pulong sa Dios. Siningtak na sa kabunta sa kautuhan na igsoon. Dalaygon ang Dios og happy Sabat kada